Gihangyo sa konseho sa siyudad sa Mantawi ang kadakuan sa Visayan Electric nga tugutan ang installment payments sa bayranan sa kuryente. Labi na kay daghan ang naglisod nining panahon. Adunay live report si Nico Sirino. Nico. Yes, Lan, daghan tuod ang nakugang dihang nakadawat sila sa ilang electric bill karong bag-o mao nga ang konseho sa dakbayan sa Mandawi dunay hangyo sa power utility. Sa sesyon sa konseho natuki ang draft resolution awhag nila sa Visayan Electric. Gihangyo ang power utility nga tugtan ang installment basis sa pagbayad sa electric bill sa buwan sa Disyembre 2021, Enero ug Pebrero 2022. Kini ilabi na kuno kay daghan pa ang naglisod gumikan sa pandemya ug sa pag-igo ni Bagyong Odette. Sa pagbasa namo sa mga comments, no, daghan gyud kaayong na-overwhelm sa ilahang bill lately sa VECO. So mao na we decided to draft a resolution, hopefully ma-soften taon ang heart sa VECO na muhatag sila kaning what we call on staggered payment. Panghinaot sa konseho mas spread out ang monthly installment sulod sa pipila ka buwan aron dili bugat sa mga konsumidor. A lot of people nga kaning nawagtangan jud og trabaho, unya di lang kana sa mga establishment like the small scale business enterprise, no, they're trying to recover. So nanghangyo lang sad ni sa VECO if they will allow us. Gikuhaan pa sa GMA Regional TV sa Habig ang kadagkuan sa Visayan Electric. Matod ni Queenie Bronce, Reputation Enhancement Manager, mo issue ra sila og dugang pamahayag kabahin sa issue sa electric bill. Apan sa iyang nahaunang statement nga gipost sa social media, nag-awhag siya sa konsumidor nga susihon ang ilang bayranan. Natingob kuno ang bill kay wala man sila ka reading human sa pag-igo sa bagyo. Sa mga interesado, mamahimo sab kuno nga mo-apply sa payment arrangement o data-data nga pagbayad. Apan magkinahanglan kini og approval sa ilang buhatan nga mahimo pinaagi sa pag-chat o sa pagtawag. Sulod ning si manahalan mo patawag og press conference sa kadagkuan sa Visayan Electric aron matubag kining mga issue kabahin sa bill sa kuryente. Lan? Daghang salamat Nico Sirino.